Alin lagod part? Tudluan ka og tarong nga pag-istorya pina-als version ba? Ano alam mo ng Kanang als mo na sa gitawag og alsa sa mga siminto. anak. Na, butang ni. Sige, sundan ako istorya ha. Sige, part. Sige. Kamong mga inahan. Kamu mana inahan. Very good. Bilingon. Ayok sundan ang very good. Kaya muna akong rate sa imo ha. Sige, balik. Tikto tikto. Sige. Sundan ko ha. Eh, Kamong mga inahan. Kamu mga inahan. Very good. Tudloi inyong mga anak. Loi inyong mga anak. Ay. Boom. Kakana ugutan taga-adlaw. Bakan ang ulin ang adlaw. Ay. Boom. Para ang utok dili mulikoy. Para ang utod, nili mo utod. Ana, butang ni. Part, managag-answer sa assignment part. Humana oy. Sabay ako part B. Grabe. Manupay na sa kasako ah. Grabe lasa, puno mo imura tag di amigo ana. FYI, diri sa gawas, amigo ta. Pero sa sulod sa eskwelahan, putang ina, dili ta kaila. Ang paningkamo to imuha. Sige na good part, gamay lang ba? Di bito nagutog subay na. Grabe ay dara oh. Muna dira kay magsira mga dulag email god. Nya panahon sa assignment, ari kasi ko ang mga answer. Part, unsa dining number 1? 1 plus 1, lipin day. Grabe, ay sundal na lang muna dira kung sino nakasulat sa papel god. Ah, grabe pud ka nang utana, ragay ng tao para makabaw. Kabalo? O magani ka kabalo? Nga na say bag-o. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. Your love is gone. Grabe, sakita naman imong manulti part. Oy, mura naman tagulay pinagsamahan. Grabe, para ka tura magsakit ka. Naunsa, wa magani magsakit to atong classmate nga bungi. Di ka nung asa karon. Ako man pangutan-on nimo. Ah, nana oh. Mark Beats. Na, wa man gid siguro ni plano ning bata sa kinabuhi. Magbungi na man gid siguro ni. Bitaw, pinakulapo pantirada bisa ka barag-barag na. Basin og broken hearted na. Sabay broken hearted ba oy? Ngamba ba gani ana broken naman daan. Tuod. Bart! Part, naanan mo na niyan? Part, nganong gadala-dala man ka na nga miskwila man ta? Part, dito mo inuuna. Iyon naman, iyon. Unsa bay? Nye, kalainan ning tawana pagkabastusa. Ay. Boom. Nganong gaubog-ubog man ka? Unsa may problema day ha? Humo-humo mo mingon ay right now. Part, unsa di Bisaya ato part? Ning ana siya, maghubo-hubo daw siya kay magpalubot siya sa imuha. Kabastusa ka pakon tayo ginomoron kita karuan ni putron. Ano man o, mamo, di aling uniling ay may iyon na. Magmubuumon, alon. Part, unsa na pugo na iyang gisulti? Part, dili ko kasaklaro kay ba? Pastila ning ana siya. Si Bato na daw kog una. Kay ato daw mong duha sa CR. Maghubo-hubo daw mong duha. Kanang kabastos ni moron. Tudluin na pa, tudluin ang istorya para di na ako na siya mapiti ba? Natanawa! Nasuko na noon si Part sa imuha. Part, ano man o niya? Nahala! Bugda! Pagli-ali mo duha. Nauna ni mo, palol. Alin lagod Part? Tudluan ka og tarong nga pag-istorya pina-als version ba? Ano alam mo ng Kanang als mo na sa gitawag og alsa sa mga siminto. anak. Na, butang ni. Sige, sundan ako istorya ha. Sige, Part. Sige. Kamong mga inahan. Kamu mana inahan. Very good. Bilingon. Animal. Ayok sundan ang very good. Kaya muna akong rate sa imo ha. Sige, balik. Tikto. Sige. Sundan ko ha. Eh, Kamong mga inahan. Kamu mga inahan. Very good. Tudloi inyong mga anak. Loi inyong mga anak. Ay. Boom. Pakana ugutan taga-adlaw. Bakan ang ulin ang adlaw. Ay. Boom. Para ang utok dili mulikoy. Para ang utod, nili mo utod. Ana, butang ni. Ano mo ang ipart? Anay. Ay, nasumpahin mo na to. Ah,